Asa di pa ta mukaon ba di? Limpyuhan sa naturidahan, iplastar sa nato asa dapit ang yamado og dihado. Asa dapit ang inilog ug biya. Ana lang kadali murag diri gid nga saydo. May mo pilo, plastar ng trapos bilahan be. Sus kana pag trapo ni Pilip dang magay na itrapo bilahan eh. Ano kaon gadali-dali lang. Sus grabe na gid ka excited. Panilap murag halo ba. Katukbono na. Gaw. Gaw. 2 hours lang gaw ha. So yung buntag badi. Good morning mga badi. Tadtad na sa tag-trisby badi. Kay kaning nagtadtad badi, itari na tong bulit ani niya karon badi. Kay niabot man niya sa kuban. Isulong man niya sa kuban ang paris niya. Tirada din tag-trisby dayon. Tadtad dayon ta badi. So katong mga mahiligon og trisby badi, ipalo sa mo da badi para updated mo sa mga video na mo. Ana lang kadali o si upan na NB. Down saging atong gamit ron badi kay nabuwa ka tong tube badi. Siyempre, isugin rin di matulon. Berting isuga ba di? Ako daw, be. Ako daw. Testingan ako, be. Kalami. Cuy, kay porma. Cuy, kay slow mo. Bag. Piti. Piti ba di? Mo ni bisita na to ba di? Hangop ko sila ba di? Kaya tagsal lagi magkita. Kinahanglan yun, ispiso gina itong tuno karon. Ispiso gin tuno ba di? Mo nang karon. Pas-pas na ita. Kagulit. Diba eh? Tantong dali. Agong gini noon. Paspasan ta ni ba di? Paspasan na rin kagod ba di? Paspasan ta ni ba di? Na ako kita nuugan din tundan. Ay, hinog na. Tulog adlaw. Hinog na. Upload pa mo kung gahapon. Apit din tadag kapaya silingan. Wala yung pananghin. Simikawat na ba? Simikawat na tirada ulis balay amo na to subak ron Bisaya manok ba di Bisaya manok nga tuno nga espiso tadtan daig lamas kani itari na tong bulit ani ron niya ba di unta makabihag ang bulit ani ron lono din nato ng mantika bigla na lamas kompleto Ricardo na ba di lono din nato ng Bisaya manok burag asin paminta ana lang kadali ba di tuno perting ispisuha para ispiso gid ang ata ron. Sumilya ba ispiso pong sumilya. Finished product na ba di? Asa di pa ta mukaon ba di? Limpyuhan sa naturidahan, iplastar sa nato asa dapit ang yamado og dihado. Asa dapit ang inilog ug biya. Ana lang kadali murag diri gid nga saydo. May mo pilo, plastar ng trapos bilahan be. Sus kana pag itrapo niya ni Pilip dang magay na itrapo bilahan eh. So yun sa natong aircon ba di kay para pag humagkaon bugnaw na daan sus ka sweet oy. Background music please. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayon dahil sa kala ko di ako iibig sa'yo. Ikaw pala ang aakit sa puso ko. Manog kaon gadali-dali lang. Sus grabe na gid ka excited. Panilap murag halo ba. Katukbono na. Gaw. 2 hours lang gaw ha. Adlaw, palagsara na eh.